Lami maligog suba. Paitan kinabuhi ay. Puro na lang ta. Puro na lang reklamo. Be, kinabuhi ah. Diyos sa Israel. Okay lang nimo. Kasi luaw Ginoo. Nga daw og sala. Pila ka tuig nagkulang ko. Mong naingan niya akong kinabuhi. Hinaot panalanginan mo ako. Tuguti ako amahan. Tuguti ako amahan Diyos sa Israel. Nadungog na ako imong tingog karon. O nakita ko ang mga panganod. Kung tumanon ang hustisya, magmalipayon ang maayong tao. Apan maminghoy ang mga dautan, ang dili magamit sa maayong pangisip musangko sa kamatayon, ang pagpatuyang sa kahilayan sa bino ug sa maayong pagkaon, dili gayud makadato kanimo. Ang mga taong dautan mao'y mahiagom sa pagantos nga ila untang ipahamtang sa mga tawo nga matarong. Maayo pag magpuyo ka sa kamingawan kaysa makigtipon ka sa tagawtawan ug bagulbulan nga asawa. Ang mga taong maalamon mahimong dato ug magpuyo sa kaharuhay. Apan ang mga hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Pag maluluyon ug ayaw panlimbong ug mabuhi kag dugay, mutamod kanimo ang ubang tawo ug dili ka limbungan. God Jehovah, daghan jugin salamat Ama sa tanan nga gihatag mo kanako, sa tanang blessings, sa tanang panalangin nga imong gihatag nako. Daghang salamat Lord sa tanan nga gihatag mo kanako nga grasya. Daghang salamat Ama sa tanang panalangin nga imong gihatag nako. Lord Jehovah, daghang salamat sa tanan sa iluwaing taon kus tanan mong kasalanan. Panalangini ang mga tao, ang mga matarong ug dili matarong, ang mga dautan ug dili dautan. Panalangini ang tanang tao, ang dili dautan ug mga dautan, panalanginan mo silang tanan. Mga kaaway ug dili kaaway, panalanginan mo ang tanan. At ibuhos kanila ang daghang panalangin ug itigbabaw ang hustisya. Panalanginan mo ang
mga matarong ug dili matarong ug itigbabaw ang hustisya ug ang kamatuoran. O ginaot nga ang mga matarong magpadayon sila sa ilang pagbuhat og matarong ug ang mga dili matarong magbag-o na intawon sila ug magpadayon gyapon sa pagbuhat og matarong ug ginaot nga sila mga lagad na kanimo tanan. Amen.